Maayong adlaw mga bata, maghisgot ta karon sa letrang T. Walay tingog ang letrang T. Sama ani. Timan-i ang porma sa akong baba o giunsa naho pagsugod ang unang letra sa mga pulong. Tasa. Tasa. Talong. Talong. Tuhod. Tuhod. Tudlo. Tudlo. Tabano. Tabano. Nagkapareho ba ang porma sa akong baba sa pagsugod sa unang letra sa mga pulong? Unsaon pagporma sa baba ang letrang T? Sakto ka! Ingon ani ang porma sa baba sa letrang T.